Paita ning broken family ta. Uy, kay buwag na akong mama, buwag na akong papa. Sus, mingaw na kay ko sa akong papa. Uy, wala naman siya tawag-tawag nako. Siguro, dato na siguro rin siya ba? Kumusta na akong anak, no? Gimingaw na mo sa akong anak. Tawagan akong anak ni, gimingaw mo sa akong anak. Uy, naman na nawag. Hello pa, gimingaw na kay ko nimo pa. Uy, kumusta naman ka dira pa? O sige nak, magkita ta. Mapito lang ko ha kung nana ko tubangan sa balay ha. Oh, sige pa, unsa sakyanan na imong dalhon pa? Hala, war mo da sakinan, pito ra.